Patay diha dayon ang usa ka motorista human kini nalatayan og truck nga nagkarga og graba didto sa barangay Tunghaan, lungsod sa Mingnanilla niadtong Sabado sa gabi. Ang niresponding pulis nakakuha kini og ID diha sa motorsiklo sa namatay nga adunay pangalan nga si alias Glemar nga usa ka warehouse assistant sa usa ka dakong kompanya diha sa Dakbayan sa Mandawi. Samtang ang driver sa truck, usa ka 38 anyos nga lalaki nga taga barangay Haklupan, syudad sa Talisay. Gikaingon sa driver sa truck nga padung naunta silang mangaon kuyog sa iyang asawa, apan nakurat siya kay adunay mibuto sa ilang atubangan. Sa diyang iyang gisusi, nakita niyang motorista nga napasok sa ilawom sa truck. Ang driver sa truck ni padayag nga dili kaayo kusog ang iyang padagan tungod kay naaman sa ikarga nga graba. Pipila ka tawo nga nakakita sa sitwasyon ni ingon nga naslide ang motorista sa diyang nagmaneho sa motorsiklo ug nalagpot paingon ngadto sa truck. Ikustudiyan nas kapulisan ang driver sa maong truck. Morning Cebu!